I'm pressing on the upward way, new heights I'm gaining every day. Still praying as I'm onward bound, Lord, plant my feet on higher ground. Lord, lift me up and let me stand by faith on high. Welcome sa Totoo Lumanon, the Word of Truth dinista Love Radio makaigsunan alas 6 ngadto sa alas 7 sa gabi Lunes ngadto sa Biyernes ang atong programa. Og niya kita karon sa pagpanubag gihapon sa mga pangutana. Mga kaigsunan. Og text mo mga kaigsunan. I-text ninyo, pwede mo sa 0910-802-6623. Kay ipasa nila na diri sa amua o kaha sa 0912-381-0697. 0912-381-0697. Okay. Ang pagsiyon na magiging po na itong landline, Brad Bab, no? Malaran. Ano ah? So, sa itong landline na ito? 221-9443. 221-9443. Pwede mo makapangutana live din sa ito ang programa. Ang unang pangutana ng atong na hanay diri makaigsunan, sumala sa atong gi hanay kay daghan mga pangutana bisan sa atong panimalay, mahitungod kini sa musical instrument. Kaning gitawag og mechanical instrument. Naa ba kunoy mabasa nga sala ang paggamit sa musical instrument, meaning sa panahon sa pagsimba nining atong kapanahonan. So, muna ilang katarungan kay mingo sila wa man kunoy mabasa nga sala ang paggamit. Ug unsang klasiha sa sala ang atong malapas kun magagamit kita mga tulunggon sa musika sa panahon sa pagsimba. Ang nindot ni nga pangutana mga kaigsunan. Kagabi ato na nasaysay ang mahitungod sa pangutana sa larawan. Ato pong nalakbitan saysay ang mahitungod sa pagkaon. Ato po nga nalakbitan og tubag katong pangutana mahitungod sa unsang adlaw ang adlawng igpapahulay kinibang Sabado o Domingo. O kun do na po'y pangutana na pinigyan po ninyo ipaluap mga kaigsunan. Pero focus ta diri karon sa gitawag og pagsimba uban sa mga tulunggon. So ang katarungan sa kasagarang relihiyon mga kaigsunan. Murag sa akong paminaw kami ramang mga miyembro sa Church of Christ.
kinirang Church of Christ ang wala magagamit o musical instrument, mga tulunggon. Mga kaigsunan, maunang nakapangutana uban nga nung wata magamit o unsang salaa ang atong nahibawaan, makapaimpyerno ba kini kung palitan magamit kita og musical instrument? Sa paminaw sa mga tao, warag di man siguro sala. Mga kaigsunan, kay mas nindot magani kuno paminaon nga atong duyugan og mga tulunggon ang atong paghimaya og pagdaig sa Ginoo. Mao na mga kaigsunan, no? Nindot kuno paminaon nga murag di po sila katulog kuno gani ila tang gipasaginlan nga kuno kining pag-awit sa Church of Christ mura og tukar sa patay kay walay musical instrument. Pero baliho na to sa pagpunta na nakadungog ba mo og tukar sa patay nga walay musical instrument. So dili kami ang murang tukar sa patay. Kamo nga nagagamit og instrumento mo ay tukar sa patay, kay damay duyog ng tukar sa patay. Na gani, pure yun nga instrumento ra. Ayaw na taana makigsunan, kay mabalik sa inyo ha. Kita ba mo tukar sa patay nga walay instrumento nga ginuyog sa musical? Ha? So, sana ang tugon, makigsunan, ni ani ang history mahitungod sa paggamit sa daang tugon. Si David, maugyod ang ilang basihanan. Kay nagingon mas David nga, dai ganin niyo si Ihuba, dai ga ang Dios nga naa sa iyang balaang puloyanan, dai ga siya sa kalangitan, sa iyang gahom, dai ga tungod sa mga buhat niya gamhanan, dai ga sumala sa labaw nga pagkahalang doon, dai ga siya nga adunay huni sa mga trumpita, sa mga saltiryo, o alpa, dai ga siya sa nga may adunay gagmayng tambor, og pagsayaw, mo na makita na to nga dunay sayaw-sayaw. Dunay pagpakpakpakpak, nay tulunggon, mga kinuldasan, og organo. Daiga nga may piyang-piyang nga matunog, daiga nga dunay piyang-piyang nga malanog, og tunog, ipadayig sa tagsa-tagsa nga dunay gininhawa. Mga kaigsunan, ila kining i-claim nga maoy basihanan nga nung nagamit silang musical instrument. Mga kaigsunan, natuman ba? Kapangutana, natuman ba? Sa mga kasimbahanan ang maong sugo. Oh, di sa kubuantos kinalaw man ha? Kay ba, sa panahon ni Nui, sa niyang gisugo sa Dios si Nui, nga magbuhat siyang arka. Ano abot mag sa arka ba nilgar? Inaanak yung kumutubag, mga kaigsunan, kumplituhon ba? Ha? Mga kaigsunan, anak kumutubag, kumplituhon. Sa panahon ni Noe, ani ang makikunan, sa dihang gisugo sa Dios si Noe sa pagbuhat sa arka, gisulte kon pila kapultahan, pila kabintana, unsa kadako ang bintana, asa ibutang ang pultahan, unsa kataas, unsa kalapad, unsa kahuya ang gamiton, unsa ang kahabugon, pila kaandana, og ang tanan, matun pa, og kining tanan, gibuhat ni Noe, sumala sa tanan nga gisugo sa Dios kaniya. Ah, kana makigsunan ha. So kung unsay nasulat sa Biblia, tanan imong buhaton. Ang pangutana, daghan kong nakita ng mga simbahan, labi na sa mga Pentecostal group, Catholic group, Iglesia ni Cristo group, Sabadista group o SDA, wala katuman, gatukar-tukar, nagpunit lang, labi na sa mga kapilya lang sa bukid-bukid, ay, bugamit, bisag yuki. Basta lang doon nag-iay katukar-tukar, mga kaigsunan. Pero kung mutuman kas musical instrument, tumana ni tanan ang imarka dire. O sa musical instrument imo gamiton? Daigon nga isulat man dire. Kung sa klasiya sa instrumenta, instrumento, mga trumpita, mga saltiryo, may alpa. Awa ko kita, doon na, bisang ganit simbahas katoliko dire, o kita na ay alpa. Sa ito pa, wala na nila matuman. Na ay tambor, unya magsayaw-sayaw po, dayon, naapagyo'y organ, dayon, doon ay piyang-piyang nga matunog, doon na po'y piyang-piyang nga malanog. Ah, dayon, daigon siya sa tagsa-tagsa nga may ginawa. Kumplito ba ng inyong instrumento, karuniha, mga kaigsunan? So sa instrumento pa lang na ha? Sa instrumento pa lang na, mga kaigsunan, muna ang pagsugo ni David. Karon natuman ba na ninyo mga Baptist? Natuman ba na ninyo mga tanan nga relihiyon
kung nagtuman-tuman mo sa musical instrument, tumana tanan kay mat, kay panahon ni Noe, ang tanan nga gisugo sa Dios, gituman, walay sobra, walay kulang. Karon kinsa man puy patokaron muni pagutana ay namunit ra maning uban karon kinsa tong kamao mo gitar, kinsa tong kamao mo baho, kinsa tong kamao mo organ, ha, pero dili pud kumpleto, wala gani alpa, asa ta mangitag alpa ron makigsunan ania kinsa may patokaron. Sikan Chronicles 29:25 abri ni mo man brother mon. Sikan Chronicles 29:25 Nagpataka lang silang panguha og tao nga mao'y ilang patukaron. Makigsunan. Sometimes Biblia nagsulti pod kung magamit kag musical instrument, dunay mga tao nga espesipiko nga mao'y patukaron, dili pataka lang pamunik. Sige, basa. Og iyang gipahimutang ang mga labihanon sulod sa balay ni Jehova, uban sa mga piyang-piyang, uban sa mga kinuldasan nga tulungon, ug uban sa mga alpa sumala sa sugo ni David, ug ni God nga manalagna sa hari ug sinatan nga manalagna, kay ang sugo iya ni Jehova pinagi sa iyang mga manalagna. Klaro, klaro. Kins asa man mo manguha og mga labihanon nga mo'y patukaron? Nganong igor mo na munit anang mga tao diha nga bisag kinsa? Gipahimutang ang mga libihanon sulod sa balay ni Jehova, uban sa piyang-piyang, uban sa kinuldasan nga tulungon, uban sa mga alpa sumala sa sugo ni David og ni God nga manalagda. Si David makay basihan nato. Ang gigamit nilang David, libihanon ang patukaron. So dunay ngalan sa mga instrumento, duna po'y mga tao nga mao'y mutukar. Igo ra mo awat-awat, pero wag ninyo makaya, di ninyo kaya makisunan. Pataka lang mo amunit og katarungan, aron lang gyud mo makatukar-tukar, pero dili kumpleto. Karon kay di man kumpleto makisunan. Kining panahon ni David, kun kabalo mo Bible chronology, ha? Kana bang dating sa Bible, according to the scholars nga nag-translate sa Bible, kining Salmo nasulat ni 1000, ha? 1000 years more or less mga kaigsunan before Christ. Ato tanawang itong chronological wala ko dinibay mo limtan mo na ito nabalihan mo oh chronological kaya rin nga dito masipiat ba oh ang panahon ni David nga nagamit sila mga kaigsunan oh tanawang saan ako niya David is 1015 BC gisugo ni David sa panahon ni David mga kaigsunan. Kasi siya may hilig kayong instrumento, 1015 BC na niya gisugo. Karon kung matuma ng paagiha nga ang libihanon mo'y patukaron o ang mga instrumento nga panggamiton, maayo na. Kung matuman, pero kay wa man matuman. Wala matuman. Sa ilang kapanahunan ganyan to, wala matuman. Gisabaan ang Dios. Mauto nga, somewhere in 700 BC, before Christ, 700 years before Christ, nagtuo man po ko nga kaning mga pastor, nag-eskwila niya ng Bible school. Kami, wala may eskwila-eskwila, pero kabalumig history, kabalumig dating sa Bible. Ang Ezekiel is somewhere 700 BC. Ha? Nagtukar-tukar, kaya po sila sa tupan, nilabay na ang, kung minusan ni mo ang 1015, taas-taas ka itong igan, makisunan. More or less 400 years. Oh. So, pag-abot sa panahon ni Ezekiel, Ezekiel na ta, wala na nila matuman. Ang sugo sa Dios kung unsang tulungguna o kinsang mga tawhana ang patukaron. So, naghimo-himo silang ilang kaugalingong tukar, sama ka ninyo karon ng mga pastor o mga denominasyon. Motong niingon ang propitang si Ezekiel, ang Dios mo nag-ingon, pero siya nagsulat, akong pahunungon ang kasaba sa imong mga awit o ang tingog sa imong mga alpa, dili na hindunggan pag-usap. Mauna, sa panahon ni Ezekiel, gipahunong na. So, murag natinaw na, unsang salaa ang mabuhat kun magamit ang instrumento sa mga tulunggon. Wala ni mo matuman ang klase sa instrumento,
wala pun nimo matuman ang klase sa mga tao nga mo'y mutukan. So pag-abot, dili madali-dali, brother mon, ang maong sugo. So, doon ay matawag na ito ang transitional period. Kaya dili man matumati kay naanad niya silang tukar. Kung maanad kang tukar, makaisunan, maglisod kang kanta. So, kaya wakang matuman, so mga 600 BC na pon, milabay ang apilang katuigan, naanad po'y laing propita, nga gisugo ang Dios nga mo'y magdili sa mga instrumento nga dili mao. Oh, ano yan? Amos 5:23. Si Amos na, kanina si Ezekiel to. Ipahilayo ninyo kanako ang kasaba sa inyong mga awit na gingon ng Diyos. Kaya ko dili mamati sa huni nga mananoy sa inyong mga violin. Ay, giilisan. Wa ko kanungog violin mo dito sa tukar ni David. Alpa, mga saltirio, mga piyang-piyang. May nanamay violin sa panahon ni Amos. O, ipahilayo kanako ang kasaba sa inyong mga awit. Kaya ko dili mamati sa huni nga mananoy sa inyong mga violin. Ipahilayo. So kay ang mga tao nga tarungan. Si David lagi nagamit man. So kaning kining katarungan nga si David nagamit. Panos na ni. Gigamit na ni nila kani adto. Giawat lang ni karon sa mga pastor-pastor. Mga kaigsunan, nag-awat-awat. Si David lagi. Ana na yun na sila. Huwag yung sila laing pan. Si David lagi, parihapon mo sa panahon ni Amos. Mautong gitubag sila ni Amos sa Amos 5. Nga nag-aawit sa mga alawiton nga walay hinungdan, dinuyugan sa hunis, bayulin, nagmugna alang sa ilang kaugalingong tulonggon. Nagmugna og ilang kaugalingong tulonggon. Wala gisugo sa Dios nga tulonggon. O kaha, wala matuman ang mga tulonggon nga nginganlan ni David. Wa matuman. Nganong giingon man diri, nagmugna og ilang kaugalingong tulonggon sama kanimo karon, wala nimo tumana, wa kay alpa, wala kay saltirio, wala kay piyang-piyang. Ang imo niya organ ra kaha, o kaha gitara o yuki ra makaha na, piano ra makaha na. Kulang, dili malipay ang Dios. Paso na nga katarungan, mga kaisunan, ka nagipang hinambog karon sa mga Pentecostal group nga kuno si David. Gipang kasamaan na silang Amos, mga kaigsoonan. Niingon si Amos, nag-awit kamog mga alawiton nga walay hinungdan, dinuyugan sa honis, violin, o nagbugna alang sa ilang kogalingong tulunggon sa musika. Sama po mong David. Ah, sama lang yung David. Inyong iawat-awat si David, pero wagin mong kaawat. Mga kaigsoonan, dili mga libihano ng inyong ipatukar. So sa daang tugon pa lang, dili ginibasahon sa mga pastor karon. Ila, anak, ka nang makita lang nila nga, katong pabor sa awit, pero kaning kontra na gani sa awit, mga kaigsunan, di nila basahon. Kay, mawala lang ilang tukar-tukar niya. Mura man ay ilahang ipasigar mo kanilang tukar-tukar, mga kaigsunan, sayaw-sayaw. Usang salaa, sala kay gidili imong ibuhat. Sin is transgression of the law. Mga kaigsunan, ang sala, paglapas sa sugo. Kay gidili na sa balaang kasulatan sa panahon pasdaang tugon, ug wala na gina siya ibalik pagsugo sa panahon sa bagong tugon. So in the New Testament, there is no biblical or New Testament authority to use musical instrument. Wala kay makita sa bagong tugon nga dunay sugo nga gamiton ang musical instrument sa panahon sa pagsimba. Naisugo dire sa Ephesians 5:19, mga kaigsunan, dinuyugan sa inyong mga kasing-kasing. Ang inuyog, kasing-kasing. Sa 1 Korinto, so specific ang sugo, mga kaigsunan. Specific ang sugo ang ipanuyog sa pagkanta o sa awit ang imong kasing-kasing. Dahil sa 1 Corinthians 14:15, unsa man di ay akong pagabuhaton, ako mag-aampo inumanan sa akong espiritu o usab sa akong pamuot. Ako mag-aawit ubanan sa akong espiritu o mag-aawit ako inumanan usab sa akong pamuot. Ang ipauban di ay makaigsunan, espiritu o pamuot. Kadang imong piano diha, imong gitar diha, wak manay buot.
Dili mudawat ang Dios og duyog nga way buot makingsuonan. Lakip ikaw nga nagkanta wa pug kay buot. Kay di ka mutuman sa sugo. Mato ni Pablo, ang akong buhaton kumuawit ko, duyuga na ko, alas magdayeg sa Ginoo, duyuga na ko og pamuot og espirito. Dayon giklaro gid ni Apostol Pablo usa man ang pamuot og espirito, Ephesians 5:19 nag-ingon dire, magsultihay kamo ang usag-usa sa mga pulong sa mga salmo. Dili day tukar sa salmo kay ingon gid tag salmo makaisuran. Ingnon na nila kanang salmo ko no, mga gitara na. Wala ba yung tukar sa salmo ko dili? Pulong sa salmo. Klaro ana. Grabe mo kapagbasa. Ang pagkakita mo salmo, ingnon mo gitara na dayon. Pulong sa salmo. Magsulti ay, wala ba yung patukaran ng salmo niha? Mga kaisunan, pulong sa mga salmo, o mga espirituhanong alawiton, nga managawit nga magambahan, dinuyugan sa inyong mga kasing-kasing. Magawit, magambahan. Kung sa manimun, may simbahan ba makaluwas kung naa asa nato mabasa sa Bible? Kadang muingon diod nga diri mo, mo simba, kay naa diri ang kaluwasan? Okay, okay. Nindot ka pangutana. Naabay simbahan nga makaluwas? Sa pangutana, biyaan sa nato to. Ampun, takasabot siguro mo ito makikisunan. Usang salaa ang mahimo. Transgression of the law. Not abiding the doctrine of Christ. Not in faith, makikisunan. Kaya ang faith, sumala sa Roma 10:17, makikisunan, Roma 10:17, faith cometh from hearing, and hearing by the word of Christ. The word of Christ. So wala na as pagtuo ka ng pag-awit, dinuyugan sa mga tulungon, kaya di man mo mabasa nga ang mga apostoles nagsugo ara. Ngunit bagkos sa Tagalog pa, ha? Sa daang tugon pa lang, gidili na. So ang gidili mong gilapas, sa bagong tugon, walay sugo. Ang sugo, duyugan sa kasing-kasing, pamuot o panamot. Yung espiritu. So imong gilapas, dili doktrina ni Kristo. Ang dili magapabilin sa pagtulunan ni Kristo. Kay kanang instrumento di man pagtulunan ni Kristo, kay bato ninyo pagtulunan man ng David. Wala mo'y Dios. So muna salaa imong himo. Mag-awit ka duyog-duyog ka diha, diwa ni mo matuman unsang klasiya sa musika. Sala pag yun, kay wa ni mo matuman. Wala ka mo awat kang nui. Sinuin sa unang panahon, ang tanang sugo sa Dios, walay sobra, walay kulang, iyang gituman. Pero kamo karon kapunit lang mo gitara. Uyuki magkaha, wa na. Kiti na yung tutiil, aron mo sayaw. Mau ka na makiksunan ko. Anhi ko rin sa pangutana sa atong text. Mato ba niya, doon na ba kunoy simbahan sa to? Basa ha? Ako'y basa. May simbahan ba nga makaluwas? Ang iyong ipasabot siguro ani, iglesia. O ka, kaning simbahan magod, makiksunan, building, kanabang asa kanapit mo simba, unyam ingon siya, dirigid mo simba, dirigid mo simba. Kay naadiri ang kaluwasan. Ania? Walay simbahan nga makaluwas. Si Kristo ang manluluwas. Mga kaigsunan. So, mauna, simbahan, kung asa ka napita mo simba, mo ba na ang buot pasabot ni mo? Dirigin mo simba, dirigin mo simba, kay makaluwas diri. Karon, mo anhi ko sa lain nga term. Iglesia, doon na ba'y iglesia nga makaluwas? Wala gihapon. Wala may magwali nga diri mo sa among iglesia kay kini iglesia mao'y makaluwas. Si Kristo ang manluluwas. Pero, ania, ang mga luwas idugang sa iglesia. Mailhan nimo nga ang tao luwas kung naa siya sa iglesia nga iya ni Kristo. Buhat 2:40. Praising God and having a favor with all the people, and the Lord added to the church daily such as should be saved. Muna'y klaro. Nahimutan sa ng tao, ha? Ingon niya. Og batang adlaw, gidugang sa Dios sa iglesia ang mga nanga luwas. So kung ikaw luwas, kini luwas ang isbuta diri, dili luwas ka to alas langit, ha? Luwas ka pinasaylo sa sala. Save gyapon ang kuan ana kahulugan. Save meaning redeem, mga tinubos, mga linuwas, mga pinasaylo.
kung ikaw linuwas, kung ikaw tinubos, kung ikaw pinasaylo, idugang ka sa iglesia. Wala may mag-ingon nga, dili mo sa mong iglesia, kay kini iglesia mo ay makaluwas. Dili. Kung ikaw mutuman sa sugo sa tong Ginoo, ang mutuo o pagpabautismo maluwas, meaning, ang mutuo o ang maghinulsol o pagpabautismo mapasaylo, tagaan sa Diyos ugasa, idugang siya diha sa lawas ni Kristo. Muna mo't ipasabot. Kana man itong mga kwan, misleading mangod ka ng mga wali sa mga pastor karon nga nagpaturatoy lang tudlo. Munang itawag na mong pastoratoy. Mga kagsunan, kami yung ang ilang kong iglesia manuluwas. Why iglesia ang makaluwas? Huwag yun may magwali, ana, iksoon. Nga ang iglesia mo ay makaluwas. Hinoon, ang luwas, idugang sa iglesia. Mauna. Ang luwas, idugang sa lawas ni Kristo. Mauna, mga kagsunan, ha? Ang luwas, o ang nabautismuhan, idugang sa lawas ni Kristo. Kay, mauna, ang iglesia nga idungagan sa Dios kanimo kung ikaw mapasaylo, kaniklaruhan yung sabot, ha? Ang iglesia nga dungagan sa Dios sa taong pinasaylo o sa taong giluwas gikan sa kasalanan, pagaluwason ni Kristo. Epeso 5:23, si Kristo manluluwas sa iyang lawas nga mao ang iyang iglesia. So kung luwas ka, kung pinasaylo ka, idugang ka sa panon. Aron mabantayan ka sa Dios. Aron diha ka mga lagad. Aron diha ka maginawi. Kana ba yung mga bersikulo? 1 Timothy 3:15, if I tarish thou, you must know how to behave in the church of God, or in the household of God. The church of God, the ground and pillar of truth. So muna yung purpose sa church. Ground, pillar of truth. Muna makikisunan. So dili ang iglesia manuluwas. Pero ang iglesia mao ang haligi ug panalipod sa kamatuoran. So diha ka maginawi, sulod sa iglesia. Sulod sa panon. Kay ang panon mao ang pinalit sa dugo. Linukat, mga kaigsuonan. Kung ikaw usa ka kaluwas, naa ka diha sa panon. Kay ang panon o iglesia mao'y balikan sa atong Ginoo ug iyang pagaluwason. Dili ang iglesia ang manuluwas, ako ning kaingon, kun dili mao'y balikan, mao'y pagaluwason. Pinanguluhan guna ni Kristo. Lawas guna ni Kristo. O, aniya. Unya, kay si Brad sa mudal, katong siya, katong kunong matured. Ana siya, inyo daw simbahan ray maluwas. Pangutan na gali niya. Sa wala ka kasabot, mga kaigsunan. Wa siya mo ingon, di kumutuwa na amuwali si Brad Fred, ana, nga ang amo rang simbahan maoy, kasi to? Maoy maluwas. Ha? Kanang simbahan o iglesia, dili lagi ang iglesia maoy manluluwas. Pero ang iglesia ni Kristo mauray pagaluwason. Ampo tong musupak ba mo, ana, makaigsunan? Nga si Kristo, ang iyang luwason, ang iyarang iglesia. Wa man kayo mabasa nga si Kristo manluluwas sa ubang iglesia ang gitukod sa mga tao. Kay kanang mga tao nga nagtukod og ilang iglesia, mga sumusupak na ni Kristo o nagsalikway kang Kristo. Mabasa na sa Buhat 4:11. Si Kristo mao ang magtutukod. Apan gisalikway sa mga magtutukod. Mga tao nga nagtukod og ila. Ato kanibasahon. 4:11. Kining mong Hesus, niya, isulat ang bersikulo ikson. Nagaingon din eh. Kining mong Hesus mao ang bato nga gisalikway ninyo nga mga magtutukod. So kung doon ay nagtukod-tuko niya og lain, dili na iya ni Kristo. Kay si Kristo na naman siya iyang gitukod. Bato niya sa Matthew 16:18, pagatukuron ko ang akong iglesia. So si Kristo na anay iyang iglesia. Gingan na ni Pablo ni og iglesia ni Kristo. Mabasa sa Roma 16:16. Mo itawag ni Pablo ani. So, bato ni Kristo, akong iglesia. Bato ni Pablo, kang Kristong iglesia o iglesia ni Kristo. So doon ay iglesia si Kristo. Doon ay mga magtutukod yung nagtukod pong ila. Nagsalikway sila kang Kristo. So ang luwaso ni Kristo, katurang iyang tinukod. Ang butong supak, babuana. So masakitan ka ng uban karon nga mingunta nga walay kaluwasan sa lain. Kay matupas Biblia, wala na may kaluwasan sa lain pangalan? Ha? Kay wala na may laing ngalan, gipadala sa silong sa langit, kapinagin ni maluwas kita.
Ug ingon sa Bibla nga kasulatan nga hain ang duha kong tulo nagakatigom sa akong ngalan na ako silang taliwala. So ang panagkatigom kinahanglan sa ngalan sa atong Ginoo. So ang ingon ni Brad Friend, kung wala ka sa iglesia sa atong Ginoo Hesus Kristo, wa gyud kay kaluwasan. Dili kay ang iglesia maoy manluluwas, kundi dili ang iglesia maoy pagaluwason kanang kang Kristo. Igsoon. So basig na pa kay paluap, nagaluwa pa nimo? Ah, dai pagtana. Ah, pagtuo gugma og grasya ang itigbabaw sa inyong pundok ra. Kung muwali mo, wala, sa Gisbrad, kung muwali mo chapter to chapter at verse to verse, chapter to chapter, bitaw, ang botong kami mo, masiguro ni mo ilista. Karong unsamang chapter ra imong gusto, o ka unsang versikulo ha, ipabasa ni mo na kung tibuok kapitulo, hurot ang atong oras. Ha? Kung bubasa kang balaon sa Pilipinas, mga iksuna, basahon ba rin mo tanana? Ha? Kanang tibuok artikol. Kung asa ka na sa iyo, dito na mo ipasahon. Dili kay hukdo ni bubasa na tanan. Klaro man ang atong pagbasa. Ug unsa man ang isupaka ni mo sa akong giwali. Be specific. Wala ba'y versikulo ang akong giingon? Nga kun, ang akong giwali, may tungod man sa musical instrument. Nga ang iduyog, kasing-kasing, panguot o panabot, wala ba'y versikulo? Ang pangutana, doon na ba po'y versikulo nga kung mag-awit sa panahon na ito karon, duyugan o mga tulunggon. Nining atong kapanahon na, pero ako gibasa nga historically o chronologically nga sa unang panahon, ang butong nakasabot pa kanyang tawanan eh. Ha? Kaya ni Saway man nga wala kuno tayo verse, nabungol masiguro. So mga kaisunan, thank you sa imo suggestion. Kay klaro, di give me muwali o walay chapter o walay verse. So, naay chapter, naay verse. Ato nang gipanulti tanan. O asa kong napita nagsulti nga walay chapter o verse. No? Mga kaisunan? Okay. Ano po ba'y pangutana dali? So, pangutana po mo. Ano yung pangutana? O. 0910-802-6623. O katong usa ka cellphone, asa mo to? Kanang ilang i-text scan karon? Unsa ba ni gipasar ni wala? Wala. Wala direct kino. 0912-381-0697. 0912-381-0697. So, padayon ta sa atong pagpanubag, mga kaigsoonan. One church. Kato, murag pa to magtubag ni. Kani kunong tanang iglesia sama ra sa uban. Ang bisan lain-lain iglesia pero sama ra. Kana nindot po na pero kana usay ni tingting man diha. Tinuod ba nga ang tanang iglesia sama ra? Sa mana? Follow up. Dili ambak-ambak ba? Hunong ra pod pag-uras na para ganahan ta maminaw ba? Pasabot na ko sunod brada ba kung gikan ka Mateo hutda nang Mateo. Adto ka sa simbahan brad pagtuon, dito ka sa tigumanan. Kaya ingon ana ang atong pagwali. Gusto ka chapter to chapter? Mauro magyapon. Pangutana o direktang pangutana. Kung unsa may dili ni o masabtan. I-chapter to chapter sa simbahan na. Naay pagtuon na mo na. Gikan sa kuni, Mateo 1, ngadto sa chapter 1, hangtod sa chapter 28. Pwede na to tagsa-tagsa o nagtuon. Pero dinigan ni sa radio, punto por punto. Ang atong pagtuon rin, pagtudlo. Unsay sayop, unsay sakto. Ana, mga kaisunan. Kung ganaan ka magbasa niya nga verse to verse, ikaw basa. Basahan niya sa imong balay. Ang ako lang i-mean nga kung unsa ang punto sa ato ang pagtuon. Ingon ana, ayaw pinaria. Pinari man ang imo, muna ni kasabot. Pinari man ang magbasa ko no, chapter niya, dili ka balo mo pasabot, mga kaisunan. Naman as pinari man ang style god. Pero naami pagtuon inana igsuon sa tigumanan. Kun magtuon mi verse to verse, chapter to chapter. Pero dinhi sa radio punto por punto. Dunay kapitulo, duna poy bersikulo. Di man ni ka kasabot ani, mo bitaw ni gibutahan ni siya og chapter ug verse. Aron nga masabtan nato, palitan, mangutana kag unsang iglesia ang ito ko ni Kristo. Mangutana ta.
O ingon na, tubago na siya sa Mateo 16:18. Direct na siya to the point. Ah, nag-ingon din eh. Og sultihan ko ikaw ng ikaw mao si Pedro. Sa ibabaw nining bato, pagatukuron ko ang akong iglesia. So, nining nga punto, mahibawa na to nga si Kristo maoy magtutukod sa iglesia. Klaro na, di ba ninyo masabtan? Si Kristo na ay iglesia nga iyang gitukod. Usahon to magsabot. Palitan, pila ka iglesia ang gitukod ni Kristo? Imo masabtan din sa Matthew 16:18 nga usa ka iglesia. Ano man, pagatukuron ko ang akong iglesia. Wa siya magingon, akong mga iglesia. Pag-ingon niya nga, pagatukuron ko, wa magingon si Kristo, wa pagatukuron mo. Aron masyat ang pagsabot sa mga Romano nga si Pedro mo ay magtutukod. Wa man ningon si Kristo nga, pagatukuron mo, Pedro, ang akong iglesia. Sila kung magbasa, kuno, matupan nila, gikan sa 1 hangtod sa 28 sa Matthew 16:18. Pero nga ano man nga di man kasabot. Pagbasa nila nga ingon si Kristo, pagkatukuron ko ang akong iglesia, ang nahulog hinong magtutukod si Pedro. Tanawa na na. Samtang kami, amo lang gipudyot ang usa ka bersikulo, masamtan ba nato nga si Kristo maoy magtutukod o mutukod sa iyang iglesia. Wala niya ni ihatag sa laing tao nga katungod. So ingon ana makingsunan ang pagsabot. Sabto na to ba? Masabtan mo na to na? Bisan og chapter to chapter, verse to verse, o ka sa punto por punto. May nang punto por punto para direkta mga kingsunan. Okay. Una ipalo up. Okay, mo na siya. Maayo man ang makapaminaw ta, pinaagi sa wali. O sige, mo bitaw nga nag-invite me, mga kingsunan. Nga, atin mo sa among panagkatigom, aron nga dito ta magtuon, bahalag pila ka oras, samtang din sa radio, mga kingsunan, limitado ang atong oras. Munang direct to the point ang atong pagtudlo. No? Sunod! O, mabalik ta. Nawali pang utana. Brad, sayop di ay kung magamit ang tulunggon. Klaro kayo ito makiksunan nga sayo. Walay biblical authority si Jesus Christ to use musical instrument. Kung doon na, so kanang tanang pastor nga naminaw karon, pwede sila mo text nga si Kristo o ang mga apostolis na gamit kinsa mga apostolisa ang gabit-bit-bit-bit o gitara. Pangita mo bersikulo. Nga doon ay apostolis, nga gamit-mit o gitara, nga patungkar o piano, o sa paniha ang mga tulunggon. Kaya ang maton ni Pablo, atong ibasa nga nina. Oh, direct to the point, maton ni Pablo, unsa man ay akong pagkabuhaton. Atong mabasa sa, balik na punta ni basa, ang versikulo, kaya di mo kung mabasa ko ang versikulo. 1 Corinthians 14:15. Oh, Kapitulo 14, versikulo 15, unsa man ay akong pagkabuhaton. Ako mag-aampo ubanan sa akong espiritu sa laing pagkasulti kanang ubad dinuyugan. Accompanied by my heart and my spirit. Accompanied by my understanding. So ang i-accompany kanang pagsabot og ang atong espiritu. Ako mag-aawit inubanan sa akong espiritu og mag-aawit ako inubanan usab sa akong pamuot. Mao na ang biblical authority. From the apostle. Sa Ephesian, mo itong ingon ako ganina, Ephesian 5.19, magsinulti ay kamo, pinagi sa mga pulong sa mga salmo, o mag-aawit kamo, espirituhanong alawiton, nga mag-aambahan, dinuyugan, so specific, dinuyugan sa inyong mga kasing-kasing. So direct to the point, mga kaisunan. Ephesian 5.19. Muna siya. Biblical, dili ato ah. Ay, Brad, napagini sa Jesus, magwali gani ka, sa pulong sa Dios, magyawan-on ka. Ayaw panaway. Ano ba? Ngano mo sa Dios magkaigsoon nga dili ko manaway? Nga Biblia may nagsugo nga manaway. Kinsa may akong tuuhan? Kanang imong yawan-on nga pamaagi? O ingon kalma lang, Brad. Kalma ba ko si Pablo muwali? Ha? Si Pablo kung magwali, dili ingon ani. Si Kristo kung muwali, dili ingon ani. Labaw pa ani. Mga kaigsoonan, kung magwali kami, na ay dagang example nga maisugon nga pagwali, dili magulog-ulog, dili maghapuhap, aron malipay ka. Ha? Ato basahon. Kung sakto ba nang imong suggestion, nga di ko nimo pasawayon. Ha? Si Pablo mo'y nagsugo kang Timoteo. 4:1
4:1 sa ikaduhang Timoteo, sa atubangan sa Dios ug ni Kristo Jesus nga mao ang maghuhukom sa mga buhi ug mga patay ug pinagi siya ang pagpadayag ug sa iyang gingharian, ako magatugon kanimo niini. Iwali ang pulong, may kaygayunan ka wala, magbadasigon kaniini, himua ang pagpamadlong. Kung namadlong day kaigsoon, imo na yun ang hapno-hapno yun. Ha? Badlungon yung ka sa imong sayop, kanang sayop gani, ang ginuunig yun malipay ana. Kanang mingon ng Diyos, kundi ka magpabilin sa pagtulunan ni Kristo, wala kay Diyos. Sainan ka na iksoon. Kanang mga walay Diyos, diha kay naglapas sa kaubuton sa Ginoo, ato ng ulog-ulogan, ayaw sa waya, yawan noon na ka pumaagi sa pagwali. Ani ya? Oh. Himua ang pagpamadlong, magbadasigon kanini, ug ang pagpanaway. Dayon, kung manambag ta, diha, kung manambag ta, diha ang pagkamapailupon. Kung musaway gani ka, dili na pinaagi sa mga balipat-lipaton o kamalamaton ng mga pulong. Ani ya? Ruma. Kani bersikulo magini nga mua makigsuna, dili magini musulti diri way bersikulo. Kung muduknok gani kag lansang matilyo, ayaw na siya ginahinayag duknok. Kusga ginagduknok. Kung mutigbas gani ka, ayaw pag hinahinayag tigbas. Ang pulong sa Dios espada. Kung imong tig, kung doon na kay putlon, hinahinay ba ang pagputol? Ay di ka putol. So kay espada man ang pulong sa Dios, so pinaagi sa makusganon ug maisugon nga pagwali. Giingon ana pag example, dili kay magbinayot. May ipaawat man nimo ana mga uban diyang magwali, lahi mi igsuon. Wala mi magapas og membro, nagapas big bag totoo. Bahala way mo tuo, bahala way mo sugot, basta mawali na mo ang pulong, pinaagi sa pagka maisugon. Aron mo dulot, aron mo lagbas sa kinauyukan sa kisagkasig sa tao. Hangyoon ko kamo mga igsuon nga inyong timan-an, bantayin ning mga tawhana. Nga mga nagahimog mga pundok-pundok. So kami dili mami pundok-pundok, pero kani mga iyas tao pundok-pundok ni. Ang styles mga pundok-pundok magulog-ulog na. Ani a. Kay aron makadanig membro, kami wa di mi mudanig membro igsuon, bahala wa membro. Kay ang gipangayo ni Kristo, duha kun tulo lang. Ani a. Ang among gitawag katong mga karnero, kay ang mga karnero dili na sila maminaw og tingog, ang ilang paminawon ana ang kamatuoran. Kung karniro ka, maminaw ka sa pulong sa Ginoo. Maisog ba na o malungo ba na, basta karniro, mutuo na rin so, dili na daghang reklamo. Pero kanding gani, duha man nakaklase ng tao sa kalibutan, doon ay karniro, doon ay kanding. Mato ni Kristo, ang ako mga karniro, magapatalinghog sa akong tingog. So mutuma na sila, makusganon man ka tingog, o malungo ka tingog, dawato na sa karniro. Pero kanding gani ka, sukig yung ka. Ani ya, gitudluan ko, nga pahinahinayon ko no, kanabang murag malumo ba, kanabang pabayot-bayot ba. Hangyoon ko kamo mga igsoon sa inyong inyong timan-an na naghimog pundok-pundok og mga pagkapandol supak sa tuluhan ng inyong nakatunan. Likayin ninyo sila kanang naghimog pundok-pundok, palikayan sila kay kini sila wa magalagad sa atong Ginoong Hesukristo, kundi sa ilang kaugalingong pangibog. Ibog na sila sa inyong kwarta, igsoon. Kami wa gyud maibog na. O pinagi sa matahom, malamaton nga mga pulong, ginalimbungan niya ang kasing-kasing sa mga matutuhon. Kana na yung mga mabugnaw tingog, malamaton, bugnaw kayo, kuhartay giapas. Mga ikson, ha? Muna nga di ko ninyo matudluan nga pagpalumo-lumo ko dire. Himua ang pagpanaway. Kung manaway ganita, karuho na to na, parihan kang Kristo. Kamong mga bitin, muna yung ingon ni Kristo. Sa mga apostolis, kamong mga buwang, grabe pa. Grabe pa. Mga isunan, si Pablo nagingon. Galacia 1:6-9, kung magwali o lahi sa bayang balita, ipatunglo siya. So, grabe pa mga apostolis. Mga isunan magwali, kaya manunglo pa yun. Ingon na ang kamatuoran. Kaya nga no, kining bakat mga isunan, muna itong gialkontrahan. Kining bakat, pagtulunan sa yawa, pwede ba niyo bayot-bayutan ng yawa? Kaya nga mga yawa, magpabayot-bayot na. Magpakaanghil sa kaliwanagan, si Satanas, magpaka karniro pero lubo di ay. So kami mo gini natural namo igsoon. Si Pablo kung magwali dili makita nimo maisugon nga pagwali. Kay giingon sa balaang kasulatan ang mga talawan ani a mabasa na siya diha nga mahiadto sa impierno. So klaro kay na no mga kaigsoonan. Okay. Tanaw ta din rin. Pero makita ginato ning mga pagtulunan sa balaang kasulatan. So, unsa pay pangutana ni Amon? Okay, niya pa.
Panahon ni Pablo diha sa Colossus 3:17, bisag unsa atong buhaton, basta buhaton sa ngalan ni Hesus Kristo. What is mean by in the name of Jesus Christ or in the authority of Jesus Christ? Meaning, sa pagtugot ni Kristo. Buhaton ang tanan in the authority of Jesus Christ. So, we ask questions to those using musical instrument. Where in the authority of Christ or in the name of Jesus Christ gamugamit ang musical instrument? Ang tubag sa uban, si David, di man authority ni Christ si David. So muna nga, kung buhat ka, bisan unsang butanga, approve ba na ni Jesus Christ? Abuti pasabutan ang in the authority of Christ or in the name of Jesus Christ. Mingo na ni ka nga, sa ngala ni Jesucristo, gamit ng gitara, anak di ay. Ikaw, imo ng authority, imo ng pagbuot, imo ng ipasanginlan si Kristo. Ang kahulugan sa in the name of Jesus Christ, you follow the authority of Christ. You follow the command of Christ. You obey the doctrine of Christ. Muna'y kahulugan. Ang imong gituman, dili imong kagustuhan, dili imong doktrina, dili imong pagtulunan, kundili pagtulunan ni Kristo. Sugo ni Kristo. Ang buot ipasabot ay ng authority of Christ or in the name of Jesus Christ. Imong dili pagbulutan sa tao, pagbulutan ni Kristo. Muna nga, ang tanan na itong buhaton, kinahanglan na naay biblical command o itawag na siya direct biblical command o apostolic example. Gibuhat manis mga apostolis o ka necessary inference. Okay. Wa giingon diha authority. What is the kasabot ng in the name? Pagtuon igsoon, what is mean by in the name? Nagkahulugan ng in the authority. Ha? Sa kagahom sa atong Ginoong Hesukristo. In the name. Ang kahulugan na in the name of Jesus Christ. In the authority. Ang putong, hinuon mga kaisunan, mababaw na ka o pangunahuna, di kasabotan ng in the name. Pero katong mga nag-iskwila, o mga tao nga doon ay hibang kaagan, kasabot sila what is mean by in the name. Dili kay litok-litok na nimo ang ngalan sa Ginoo. Pero wak ka magtuman sa iyang sugo, dili na in the name. So ang kahulugan sa in the name, doon ay sugo. Doon ay pagbuot. Munang giingon niya sa Mateo City 21, dili ang tanan nga nagatawa Ginoo makasulod sa langit kun dili katong nagtuman sa kabubuton sa Amahan nga naa sa langit. Amo na ang kabubuton or in the name of the Father. Unsa may kabubuton sa Amahan karon nga magpatalinghog kita sa iyang pinadala nga mao si Ginoong Hesukristo. So salamat kayo sa inyong mga pangutana mga kingsuonana. So kun do na may giingon ninyo nga isog dagdingog unya manaway ta biblical na siya. Kinahanglan manaway ta. Ugma dungagan pa natuna. Mga kingsuonan, kanang mga pagwali sumala sa balaang kasulatan. So ay labog kataha, ay labog kaingon nga pagkasabaan mo kana makaisunan pinaagin asas kaubuton sa Ginoo. Dili magulmi magulog-ulog, dili ulmi magpahimuot og tao. So kun wa ka mahimuot makaisunan, meaning naigo kas pulong sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo mahait pa man kay si espada kadoy sulam. So gisakitan ka kun magtambal tag sakit makaisunan, hapdos hapdos mo na ang buti pasabot. Maayo ka. Kundi mo nang dawaton. Kundi ni mo dawaton, watay mahimo. Basta mauto ang pulong sa Ginoo. Salamat kayo sa inyong mga pagpaminaw o pagsubaybay din atong programa The Word of Truth. Hangtulog masamang oras ng istasyon. O kung gusto mong dugang pagpaminaw, ablihi lang sa YouTube. I-search ang ngalan Edgar Samudal. Inyong makita diha ang mga dugang mga pagwali sa iglesia sa atong Ginoong Hesukristo diha sa YouTube mga isunan. Okay. Ang Ginoo, magpatalagi ka na ito. Sa ngalan sa itong station manager, Engineer Rudy Katubay. Sa itong technician on board, Engineer Bobby Bariga. Kani si Brad Edgar Samudal, si Harmony Samudal, kang Brad Fred Samudal, kang Brad Des Loyao. Ako manamilit kaninyo tanan. Mayong gabi. Now our Lord Jesus Christ Himself and God our Father who loved us and gave us eternal comfort and good hope through grace, comfort your hearts and establish them in every good work and word. Now the Lord of peace Himself give you peace at all times in all ways. The Lord be with you all. God be with you till we meet again. By His counsel's guide uphold you. With His sheep securely fold you.
till we meet again. Till we meet, till we meet, till we meet, till we meet, till we meet at Jesus' feet. Threatening way before you. God be with you till we.